Ate Jane, sa imong huna-huna karon no nga mo na giingon gibalik-balik na to diri ya nga walay walay mailad kung di ba Walay magpailad. magpailad. Walay magpailad kung wala sa man nga mga praise nga di na ato sa mga binisaya. So sa atong litter center karon ang iyang nasinatian nga nailad siya nga gipatuo siya nga kuan Ate Jane nahigugma sa iya or diha ra nag-court sa iya through Facebook. Oo, din inaana sa kanunay di nato malikayan Ate Jane nga sa kanunay ninyong communicate Aha. medyo mahulog ang loob Mugaan di ba imong mo gaan buot. ang imong hunahuna so gipasaligan siguro siya og maayo and then na ila dra siya kay ang lalaki usa day kami niyo so atong hisgutan karon kung angay batang mo salig sa usa ka tawo nga diha lang nimo na ila-ila sa social media Ate Jane sa imong kuan karon sa imong end kung unsay imong angay buhaton. Yes, Ate Will. Actually, tinud ka pagka-istorya no, kung buti mong huna-hunaon, naa pa man gani uban nga mga tao nga mailad bisan og personal na nila nga nakaila or nahimamat ang usa ka tawo, di ba? Mao na naaghapoy mga mailad. How much more og kanang virtual lagi ang pagkaila-ila ninyo no. Wala mo nagkita physical, wala mo istoryahay nga physical. So daghan kaayo ang ingon pa mga instances nga nangailad tungod sa sobraan nga pagsalig. Mao lagi nag-iingon nga kanang constant nga communication usa na sa mga nahimong rason nganong nigaan na atong buot sa atong ka-chat, ka istorya, siguro ka video call kanang kung unsa may mga pamaagi sa pag istoryahay or pag-communicate no. Pero dili pud ta makaingon Ate Will nga totally walay masaligan kay naapoy mga tao nga kana lang nga mga pamaagi sila ingon pa maka-express or maka-connect sa ilang ah, kanang tao nga ilang giinteresan or ilang ingon pa na-attract sila kay dili makaistorya personally, di ba? Na Yes, mga naasab, ingana. oo. Oo. Pero dili tapod makaingon nga tungod kay na ay instances nga may mga true love sa ingana nga pamaagi is anha na lang pod nato i-rely or dinha na lang pod ta ingon pa magsalig kung unsaon nato pagsalig sa usa ka tawo. Daagi hapon na mga ka-feelings ang ingon pa proseso nga unsaon nimo paghatag sa imong kumpiyansa unsaon nimo paghatag sa imong salig sa usa ka tawo bisan pa man na og ma-physical or ma-virtual kinahanglan aware ta sa kung unsa ang dapat nato nga matyagan unsa ang dapat nato i-consider ug unsa ang dapat natong gamiton nga basihan nga kaning tawhana nga constant or kasigi na nako ka istorya kasigi na nako ka chat angay na nga kasaligan. So dili gyud ta kumo kay ka uban perminti or ka chika perminti is tinuod na or mao na gyud na siya nga pagkatawo. Makat-on gihapon ta nga mo ila-ila dili lang sa ila kundi sa mga circle of friends nila kay usa na nga makahatag sa imo og guide or idea if worth it ba nga saligan na nga tawhana or dili. Mas maayo pa man gani Ate Will nga maila-ila nimo lakip ang pamilya. Yes, mao na Ate Jean ang kinahanglan no Mao dapat gyud. nga imo gyud siyang ila-ila apil iya family. Pero kung mga questionable na siguro mga nga imong pangagpas nga mga wala kay na meet nga bisan isa ka pamilya. Yes, So usa na sa mga red flag. pangutanan na ka no sa imong Mm-mm. kaugalingon. Usa na Basig dapat. na apoy gipaila-ila unya fake di ay Ate Jean. Diki dito kun sabo di ay ito. Kun sabo. So, So, mao na ina sab. oo, mao na kinahanglan nga magmaminat ngunon gihapon tama ka mauta nga makiramdam og syempre kanang mga feeling gani Ate Will nga constant or murag gasige na pod og ingon pa wala man siya tuod totally ingon nga vocal nga nangayo or kanang magpasabot-sabot pa nga nagkinahanglan siya og something nagkinahanglan siya og mga butang-butang kanang ingana ba nga makuan ka sa imong kaugalingon unta nga perminti na lang ako ang
nagagive. Dili man sa ingon nga magkwinta ta, pero usapod na sa kinahanglan nimo i-considerar. Kay kung tinuod ang connection, tinuod ang gibati, naagyoy part sa kana nga tawhana nga muhuna-huna nga this time mubawi ko sa iya, this time ako na pod ang muhatag, dili kay Yes, siya na give lang and ang sige take. nagatake. So mauna ang mga kinahanglan nato nga huna-hunaon ikonsiderar, og syempre matngunan pag-abot sa mga ingana, labi na lagi kay wala nato na ila-ilag gyud physically, personally. So mahimo tang aware sa atong kaugalingon, tinuod man nga maabot ta sa punto nga once mahigugma lagi ta unsahay mulapas ta sa mga limitasyon, makalimot Yes. og pinakalit ng mga ma-amnesia ingon pa, o di ba ka magbuta-bungol. Pero at the end of the day man God, kinahanglan pod nato i-konsiderar ang kaayuhan sa atong kaugalingon. Kay wala na tay maihatag nga maayo kung nahurot na ta, kung na-drain na ang atong kaayuhan tungod kay gihatag na nato ang tanan-tanan, di ba? Unsa pa may imong ikahatag kung ikaw mismo nahubas na, dili lang sa financial, dili lang sa material, emotional og mental nimo nga kuana wala na, di Yes. ba? Kanang mailad ka, di nimo malikayan or di na to mailimod nga maapektado atong pagbati atong hunahuna. Disturb gyud ta kaayo, labi na kung disturbo na madisturbo gyud ta kaayo, labi na og dako-dako na ang impact niya sa ang impact sa kadto nga tawhana sa imong kaugalingon. Mao gyud ay kamatuoran. So dapat aware ta nga if ever muhatag ta, natural man gyud na sa mahigugma nga muhatag, pero kinahanglan to nimo bantayan ang ka-frequent ba sa imong paghatag, o syempre kung siya sa iyang side naa ba siya share, dili man na material or ma-financial at will, pero bisan sa thoughts na lang kanang naa ba siya maihatag sa imo, ha, bisag support or kanang paghuna-huna sa imo nga sakto na, bisag nga bisag dili Yes. inid pag yun niya, pero na initiative mga imo na pod, ikaw na pod, ang imo na pong kaugalingon ang huna-hunaa. Pero if ever dili na nimo ma-feel sa imong ka-MU, matawag na to ka-MU, sabi na, ka-fling, or unsa ba yung mga term ana karon, kinahanglan mag-question na pod ta sa tong kaugalingon. Mao, no? Nga, mo gid ay dapat nga dili ta dali nga mosalig sa usa ka tawo. Oo. Labi na nga kaning di ta mo kumpiyansa kay bisag taga pariharat ta nga og lahi, di na? Tinuod. Oo, parehas tag lahi pero diferensya ang atong mga kanang gigiganan ba. Yes. Kung naato siya lahi nga mangiskam. At iti mangiskam gito siya permi. Oo. Og natural pod gyud ati Will sa tawo, no, dili lang sa atong mga Pilipino, natural pod gyud sa tawo ang ingon pa magpahimulos. Naalang gyud na siguro sa sa other part nga tuldukan kay di ba lami baya pod sa feeling ng naa kay perminti madawat, no, nayuban nga dili makakontrol, dili madisiplina ilang mga kaugalingon nga murag nahimo na nila nga bisyo. Yes, ang ana. So mostly kasi mahal na ako mahinumduman nga before na ako'y na kuano nga ang babae may kuan ka ng murag mo nagingon nila gatasan. O himuon na ka kay nagpalulong man siya si ang iyang paghigugma Yes. sa usa ka lalaki. So inana mo na dili maayo nga dapat mo nagingon nga 50-50 Mao. balance ta sa atong feeling kay aron pag-abot sa panahon parihaan ni sa atong letter sender karon nga gibuhos ang iyang trust siguro ati Jen siyang mga trauma sa iyang experience sa miagi sa iyang ka-live-in Oo. nabuhos ang iyang hunahuna ngadto sa iyang ka-chatmate. Mao gyud. So kinahanglan mahimo tang alive pag musulod ta sa unsa man nga matang nga relasyon. Yes. So mga ka-feelings aduna ako ikadugang no nga unsaon dili man kuno kaning dili man makadaot kung naa kay mga naila-ila diha sa through social media. So ni ay giingon sa WikiHow no gikan man ni ang ilahang gikan sa expert ningon nga how to trust a guy you meet online. So daghan man gid sa ato karon di man ni kalikayan daghan known gini sa ato tibuok kalibutan nga daghan gid Ate Jane nga naa sila'y kamit online no diha ra nagkaila. Mga dating Yes, app. dating app. So number 1 ning
ang ingon nila diri, ingon nga, make sure his dating profile is detailed and specific. So makita man nato na dito, pero naara ba puy maro ati Gino nga kanang mag-alias, di ba? Oo. Magamit og laing mga pangalan, abdi kaayo ba? Mo kuan, so ikaw pod nga babae, so imo pong mag-inabtik sab ka, di ka mo trust diretso nga anang yang profile kung tinuod ba na, so maghimo kag mga kuan, be vigilant always, no, nga maghimo ka og mga pamaagi nga kung siya bagyod to, di ba? Daghan man piki gyud Ate Jane. Mao gyud. So number 2, check for activity on his social media account. So pwede ka imo na siyang i-check sa lain nga mga account niya or naabay kapareha niya. Mo na giingon nga dili kasi kay kung mo kumpiyansa ka base na ang iyang dating profile ug ang iyang social media activity murag na ay diferensya. So dito na nimo madiskitahan na kay pagduda. So number 3, ask him lots of questions about himself. So pwede ka magpangutana sa iyahang kaugalingon kung about sa iyang life kung unsa. Kung naay mga Ate Jane, kanang naay mga questionable niya nga tubag para sa imong mga pangutana. So diha nakapud mo question, no, nga magbutang na po kag question sa imong kaugalingon. Tama. So number 4, make sure everything he says adds up, kung kuan ba siya sa imo, makahatag ba siya sa imo og kanang tinuod nga impormasyon, no, about sa iyang kaugalingon. Number 5, be wary of guys who ask for money or bail on you. Di ba Ate Jen, kanang mohatag siya ba kanang maimo na untang, pero basig ipaagi pod kanang kanang subingay lang sa imo para sa imong giingon gaina nga dili gid mo direct. Ito Pero, direkta pero nagpasabot-sabot. nagpasabot-sabot. Pero ikaw pod nga nahigugma, so di ka gusto nga Nagpauto. yes, magpaluod-luod tong imuhang ka dito ka sa pangan emyo. Oo. So imo po siyang hatagan. So madala ka. So number 6, reflect on whether he honors his commitment. So mo ni, no, imong yung pamalandungan o imong unang-unang kung kasaligan ba siya sa iyang mga gipanulti. Oo. So accountable ba siya sa iyang gipanulti diha sa imuha. So imo ginang obserbahan. So number 7, make sure he respects your boundaries. So kung naagani siya nakagihatag nga kuan sa iya mga limitasyon, and then murag mo overpower na siya o wala siya respeto, so nagpasabot nga dili siya matinud-anon. So number 8, trust him if he genuinely cares about you. So kung kuan siya nimo, nag-atiman siya sa imo or kanang maghatag og care, naghuna-huna siya sa imo, so diha siguro Ate Jean maka-trust ka sa iya kung inaana. And then niingon pa gyud diri Ate Jean nga always trust your instinct. So yes, kay kung naamang gina-permis sa imong huna-huna nga giilad ka or kanang nay something aning tawhana nga gibuhat sa ako, so na no, di ba, maghimo na kag pamaanggi nga unsa unimo pag quote niya, unsa unimo siya nga imo siyang maapsan o imo siyang dakpan, mabitik sa iyahang gihimo sa imo, and then request to meet him in person mo na iyang gibuhat Ate Jen. Nga imbis magkita na sila og personal, nawala na hinoon og kalit. So inaana nga di kita mo kumpiyansa og hinoon pwede man siguro kamuhatag og regalo sa imuhang mga inaana, mga imo important person nimo nga gikamit sa imong kinabuhi, pero dili tanan nga ihurot-hurot na sa imo nga medyo murag nabuang na ka nga halos wala na sa imong kaugalingon kay tuan na gipalabon sa iya ha. So dili na maayo nga atong nga iyang gibuhat, no, para sa atong letter sender karon. So nakamata na siya. So insakto, no, kahatagan negleksyon nga labi na sa mga babae na ginipoy ko'y nakaila-ila Ate Jane nga usa ka government worker. National offices pa. National office pa siya nabilon na, and then ang iyang retirement nahurot. Gisalig. Yes, gisalig man niya.
nga ihatag ipadala kay gipasaligan pod siya nga makahatag to kay mo migrate so mga inaana. So mulay giingon nga walay mailad kung ano di ta mailad sa atong isikitaw kung di ta magpatanga-tanga. Oo. Oo. So ang atong huna-huna may atong ang atong kung ano instinct na huna-huna may atong ipairal aron matabangan sabta ug mangayo pod tag ideya sa uban kay aron makatambag pod sila sa ato mga ka-feelings ato nabasahon ang atong napiling quotes for the day. Naggikan sa Pinterest nga sinulat ni Missy V nga nag-ingon, social media doesn't ruin relationships. Acting single on it does. So Ate Jane, gamay lang pagpalapad sa atong napiling quotes for the day. Yes, Ate Will mo o yun gyud ko ana no. Dili ingon pa ang social media ang makaguba sa mga relasyon. Kung dili ang kagustuhan or huna-huna sa tao nga magpa-pretend nga single using social media para lang ingon pa maka-flirt sa uban. Actually, tanan teknolohiya mugna gibuhat gi-achieve para makatabang dili para makadaot. So naagyod sa atong pamaagi sa paggamit ana og syempre ang pagpang-abuso ang hinungdan nganong makaingon na nga tungod na sa mga mga social media. Wala na actually sa platform nga gigamit kung di sa sinseridad or sa pagkatawag yun sa tao nga naa dinha nga klase nga platform nang gamit or nagpa-pretend nagpa-as if nagpakaaron ingnon para lang makapadayon siya sa kung unsa mayang gusto nga tumong. Yes, Ate Jen, correct yun no nga dili man makadaot ang atong mga platform sa social media kundi ang tao mismo ang naghimo ni ana og nga adunay mga daotang tumong mo na ang daotan. So mga ka-feelings atong ihawag katong atong mga kaigsunan nga gusto mo share sa ilang mga kasinatian sa kinabuhi dari sa among programa nga Feelings on Air. Welcome ug welcome namo ang inyong mga kasinatian pinaagi sa pag-message namo sa among mga kuano sa among official Facebook account ug sa among mga private account kang Ate Jane og sa ako makita ninyo nga sa atong mga friends. So secret lang Ate Jane di ba? Yes. So welcome ug welcome ang inyong mga contributions para sa among programa nga Feelings on Air. Ug karon ato nang ipadayon ang pagbasa sa atong napili Bible verse for the day. So, gikan sa sulat sa Ephesians 4:21 nga nag-ingon, If so be that ye have heard him and have been taught by him, and the truth is in Jesus. So nagpahinumdom na usab kanato mga ka-feelings ang balaang kasulatan nga naatay kahibalo sa mga pagtulunan sa Ginoo. So kung naata niini, magpuyo ta niini o magsunod ta sa kabubuton sa Dios nga ang kamatuoran maoy maghatag nato sa sumbanan sa uban. So kung kita nagsunod sa mga pagtulunan sa Dios, kita mamahimo pong sumbanan sa uban. Alright, Ate Jane, gamay pag mga words kabilin sa atong mga ka-feelings karon ning kahapon. No? Yeah, siguro Ate Will ako nga pampadasig karon sa atong mga ka-feelings no, tagsa-tagsa mangyod na atay mga lain-lain or nagkaklase-klase nga mga pagsulay sa kinabuhi. Kinahanglan lang gyud nga atong atubangon nga malig-on og syempre di man nato malikayan nga medyo mablangko ta during times nga naatubang nato ng mga problema, pero kinahanglan na atong kumbinsihon atong kaugalingon nga mag-focus ta sa atong atubangon or ginaatubang nga problema para dili ta ingon mas malugmok or mas mabugatan. Kay the more manggod magpalamon ta sa kahadlok, sa kasubo or mga unsa pa din nga negatibo nga mga pagbati, the more ta nga mablangko, the more ta nga madugayan paghawas or paglingkawas ana nga problema. So stay focused og syempre
hanap ta og mga pamaagi, mga solusyon unsaon pagsulbad or paglingkawas sa mao nga sitwasyon. Yes, mga ka-feelings, pahinumdum lang no, nga inaana gyud ang kinabuhi. Ang ginay reality diri sa kalibutan. Ug wala naman tay igong oras sa atong pagpadayon sa pag-uban-uban karon ning kahaponon hantong na lang sa sunod nga mga adlaw. Ug uban sa atong ate sa kahanginan. Kini si Ate Jean. Ug kini si Ate Well ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalay kon ang Dios.